buntag sa tanan, salamat sa Dios sa bagong adlaw nga kita makadaig ug makasimba kaniya. Nalipay kog dako kay aniya ta karong kabuntaga. Sa pagsugod, naatay mga pipila ka mga announcements. To all parents, please make time nga makatudlo kamo sa inyong mga anak sa atong Kids Central Home Edition available every Saturday afternoon. So, i-download lang kini sa atong Facebook page. Inviting you all to make time to join our virtual prayer gathering live every Wednesday, 7:30 p.m. Ug mudawat pa kita sa atong Unboxing Hope donations. Anytime of the day, palihog lang ko ihatag kay Ma'am Sylvia for proper documentation. Akong basahon ang Salmo 100. Kamong mga katawhan sa tibuok kalibutan, panghugyaw kamo sa kalipay ngadto sa Ginoo. Alagarin ninyo ang ginuuban ang kalipay. Duol kamo kaniya nga nagahugyaw sa pagmaya. Ilhan ninyo nga ang Ginoo Dios. Siya ang naghimo kanato ug iya kita. Iya kitang katawhan nga giatiman niya sama sa mga karnero. Sulod kamo sa iyang templo uban ang pagdaig ug pagpasalamat. Dayigan ninyo siya og pasalamati kay maayo ang Ginoo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ug ang iyang pagkatinumano nagapadayon hangtod sa kahangturan. Ug karon atong andamon ang atong kasing-kasing sa pagsimba diya sa atong buhi nga Dios. Daghan ang problema, di mahadlok, di mabalaghan. Katalagman mudang ang bisan asa. Diyos na lingon, ayaw kahadlok, kay siya maguban. Bisan tuod, daghan ang problema, di mahadlok, di mabalaghan. Katalagman mudang ang bisan asa. Diyos na lingon, ayaw kahadlok, kay siya maguban. Magpadayon ako nining bagong siglo. Magpadayon ako sa pagsimba kanimo. Magpadayon ako nining bagong siglo. Magpadayon ako sa pagdaig sa Ginoo. Bisan tuod, daghan ang problema, di mahadlok, di mawalakan. Katalagman mudang at bisan asa. Diyos na gingon, ayaw kahadlok, kay siya maguban. Bisan tuod, daghan ang problema, di mahadlok, di mabalakan. Katalagman mudang ang bisan asa. Diyos na gingon, ayaw kahadlok, kay siya maguban. Magpadayon ako nining bagong siglo. Magpadayon ako sa pagsimba kanimo. Magpadayon ako nining bagong siglo. Magpadayon ako sa pagdaig sa Ginoo. Nining bagong siglo, magpadayon ako sa pagsimba kanimo. Magpadayon ako nining bagong siglo. Magpadayon ako sa pagdaig sa
Iniisip kita, O Diyos, sa kabutihan mo. Tunay kang nagmahal sa buhay kong makasalanan. Inialay pag-ibig mo sa buhay ko. Labis na pag-ibig ang iyong inihandog sa akin. Pinatawad mo ang puso ko nagkamali.
Mayong adlaw mga kaigsuunan, haniya na pud kita sa Domingo nga diin kita padayon nga nagapaminaw sa pulong sa Dios, kauban sa mga pag-awit ug kauban sa pagsimba kaniya diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Ako karong adlaw nagakalipay tungod kay makatuon na pud kita padayon sa pulong sa Dios diha sa Mateo 24 nga diin sa pipila na ka mga Domingo kita nagtuon kabahin sa pagpangandam. Mateo 24. Ang ato ang pulong nga pagatun-an ug pagahisgutan karong adlaw kay makita diha sa bersikulo 32 hangtod sa 41 ang titulo sa ato ang mensahe karong adlaw kay ako ang gititulohan og inig-abot sa dili malikayan. Inig-abot sa dili malikayan. Ug dili lang nga kita naga-istorya, no, nagasaulog sa Mateo 24 nga mga pagwali. Ang usa-usab ka pagsaulog nga ato ang gina-celebrar karon kay ang Christmas, no, Pasko. So mo greet ko kaninyong tanan og maayong Pasko. 5 na lang kaadlaw, no, or 4 or 5 kaadlaw na lang ato ang nagayong ma-celebrar ang pagkatawo ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan, and I hope dili ka na nato makalimtan gayod nga selebrasyon or the reason ana nga selebrasyon. Ug panahon pud kini nga kita magapasalamat gayod, ilabi na kay hapit na pud mahuman ang tuig 2020 or tuod man, no, nga giingon ni Tony Dane sa miaging Domingo nga daghang mga kabalaka ug kahadlok nga miagi karong tuiga. Apan kung atoa lang yung lantawon, makakita ta sa kamot sa Dios, no, na nagapanalangin gayod ilabi na sa iyang mga kaanakan, bisan luyuman sa panahon sa mga katalagman. Ug maupod ka na ang ako gayong nakita karong tuiga, usa gayod nga ako ang pasalamatan sa Dios nga kabalo ko ang Dios ang kamot sa Dios naa gayod sa ako kay kining amo ang pagkasuod sa pamilya nga dili gayud unta ingon ani kasuod kung wala nahitabo kung unsa man ang nahitabo karong tuiga, no, because of the pandemic that had happened. Ang Dios maayo gayud og naka-eksperyensya kami og panalangin nga nasuod ako og samot sa ako ang mga anak og nasuod ako og samot ilabi na sa ako ang pinalanggang asawa. Dili lang kana kay usapod gayud nga ako ang pasalamatan nga karong tuig 2020 nga luyo sa katalagman nahiusa ako diha sa mga wider groups nga diin ako appeal or nahimong leader sa mga wider groups. And I see nga ang kamot gayud sa Dios dili gayud nimo ikalimod nga naa og nagapanalangin kay makita man namo ilabi na sa panahon nga kanang magpasalamat bitaw before magsugod ang pagwali sa pulong diha sa wider group. Makita nimo nga luyo sa klase-klase nga pagsulay ang panalangin sa Ginoo anaa gayud sa kinabuhi sa matag wider group. Usag yun ni ana nga I am very fortunate or I'm very blessed to be a part of is kining pagkahigmata sa panalangin sa Dios ilabi na sa mga young married couples. I'm just so blessed to be able to lead young married couples sa mga wider groups. Unya nakita nako nga throughout this year 2020 daghan kaayo mi og mga panalangin, daghan kaayo mi og mga pag-ampo nga gitubag sa Dios. Ang usa ni ana kay ang pagkahimugso sa babies, no, daghang mga babies nga naa karon or in the process pa sa among mga wider groups nga amo ang giampuan nga unsa ni matagamtaman sa matag wider group, the blessing of parenthood, fatherhood, motherhood, the blessing of kanang experiencing kanang unsa ni kanang kinabuhi nga kaminyoon nga tamis gayud kaayo. I don't know if you will remember, some of you siguro nakalimot na, but makita nimo og unsa gayud kalisod labi na kung first time parents
or first time nga mahimong pregnant ang imuhang asawa ug sa klase-klase nga pagsulay ni ana nga season sa imuhang kinabuhi. And I'm thankful to the Lord nga mao gyud ni akong hunahuna pirmi nga it doesn't have to be nga ikaw mahimong master of everything before ka maka-lead sa wider group. As long as you are able to have one step or two steps nga nahibaluan ahead when it comes to the different things in life, ilabi na sa pulong sa Ginoo, then I believe that you are able now to lead other people. And usa ka na no, when it comes to parenthood, few steps lang kami ahead sa amo ang mga young couples nga wider groups, and it has been such a blessing to share the wisdom and the knowledge nga gihatag sa Ginoo through our experience as well of parenthood, no, fatherhood and motherhood, and all of the things nga nagakahitabo sa married life. And usa ka na nga panghitabo gayud nga pasalamatan gyud nako ang Ginoo throughout this year 2020. How about you, no? Unsa man ang mga butang nga gusto nimong pasalamatan sa Ginoo in this year 2020. Lastly, ang usag yun nga pasalamatan nako sa Ginoo throughout this year kay kining ato ang paghisgot sa Matthew 24. Kabalo mo, daghan kaayo ko og nahinuklugan, daghan kaayo ko og napamalandungan nga gusto sa Dios nga ako usab nga makatunan pinaagi sa pagtuon sa Mateo 24. And nalipay ko nga kadaghanan ni ana ako usab na share dinhi sa atubangan kaninyo o bisan pa sa mga tao usab nga ako ang nahimamat. Usa sa butang nga ako agayong nakita throughout our study of Matthew 24 was in the area nga gi-compare ni Ginoong Jesus ang kinibitawng the Great Tribulation or the tribulation, ang kining mga dakong kasakit ug mga kasakit sa kinabuhi to a pregnancy, no, or pagbati or paglabor or the birth pains. Relate kay ko ana, kay mao pud na ang ako ang gipasalamatan sa Ginoo kay gina-experience na karon sa amo ang mga wider groups. And a few things here nga nganong gikumpara ni Ginoong Jesus ang kining umaabot nga mga adlaw sa kasakit sa kining pagbati. Usa ni ana kay ang in the area of kanang resulta, no? Sigurado ka sa resulta sa pagbati nimo, sigurado ka nga ang resulta ni ana naagyoy bata nga mugawas. Og pareho usab sa kining dakong kasakit nga umaabot, ang resulta ani sigurado gyud nga mubalik ang anak sa tawo, the Son of Man, which is the Lord Jesus Christ, coming in the clouds of glory. Sigurado na siya, no? Inevitable. Di na malikayan nga maugyod na ang resulta ni ana. Napagyoy usa, no? Gahuna-una pud ko kay sa mga babayi siguro, mga inahan, relate kaayo mo nga sa panahon sa pagbati, imuha gyud nang mahibaluan nga mauna gyud na. Although within siguro sa 9 months na may uban nga magsakit ka or makabati ka og ingon ani nga sakit diha, pero kabalo ka nga dili pa gyud na mao, not unless nga kadtong taknaa bisan wala pa to nimo na experiencehan sa una, makabalo gyud ka nga mao na gyud ni sinugdanan na gyud ni sa pagbati, unya mo resulta na gyud ni sa paggawas sa bata, no? Sa parte sa amo ang mga lalaki, gahuna-huna ko og paghulagway kay although makita na namo nga kamatuoran, di man gud na namo mabati, no? Wala pa man gud poy lalaki nga naburos or unsa ba. Lisod pud kaayo. So naghuna-una ko og unsa ka nga comparison nga pari-parihos ni ana. Ug ako ang nisangpot sa akong hunahuna kay kini bitawng ato ang dream girl, mga kalalakinan diha. I'm sure naamoy dream nga girl nga minyoon sa una or mga kabatanunan nato karon aduna kitay dream girl. Ug diha sa ato ang dream girl,
nakasulat kung unsay ato ang gusto nga naa kaniya. Uban sa atoa gusto kita nga chinita, gusto kita nga pution ang panit, gusto kita nga taas og straight ang buhok, or unsa man na sa ato ang listahan of our dream girl nga gusto natong maminyuan one day. In other words, naatay mga list of requirements nga kini gyud ang ako ang gusto nga minyuan, and magampo kita sa Ginoo nga Lord, tagai ko og ingon ani nga babayi, buutan, simple og uban pa. Unsay listahan ninyo diha. Apan, although usahay ideal kaayo ta nga kana gyud ang ato ang gusto, pero naa gyoy panahon nga moabot kining usa ka babayi nga dili man perpekto ang iyahang pagkatawo sa ato ang listahan. Makaingon gyud ta nga mao na gyud ni siya. Ang 1, number 2, number 3, dili man na muhaom kaniya, apan pag-abot niya nga mipitik ang ato ang kasing-kasing niya ng bayhana. Bisan man og 5 or 6 maoy dili haom, muingon gyud ta nga mao na gyud ni siya ang babayi nga ako ang minyuan pakasalan, ug mao na gyud ni ang ako ang forever lugar. This is the kind of thing murag ako ang pinakaduol nga ako ang naabot sa una-una nga luyuman sa ato ang mga listahan pag maabot kining bayhana, bisan man og dili perpekto ang naa sa atong listahan, makaingon na gyud tag mao na gyud ni. I remember also the words of the Lord Jesus Christ nga niingon si Jesus nga naay mga Kristo nga moabot apan or nagpakaaron ingnon nga mga Kristo apan ayaw ninyo sila og tuhui. Apan niingon pod si Ginoong Hesus ni ining bersikulo sa 15 ug 16 sa Mateo 24. Tungod niini inig kakita ninyo sa gihisgutang malaglagon nga pasipala, mao na kana ang Antikristo. Nan sila nga anha sa Judea pakalagiwa ngadto sa kabukiran ug unsa pa nga mga butang nga ato ang buhaton. In other words, naay panahon sa ato ang kinabuhi nga murag maunan ni pero murag dili pa man, no? So naa may mga pagduda, dili pagyud ta sure. Sama usab sa kanang pagkaburos nga murag naay gamay nga musakit diri, apan dili pagyud na siya di ay mao ang pagbati. Ug sa kanang makakita kag usa ka babayi nga naas imuhang listahan, murag mao na siya pero dili pagyud di ay. Pero naay panahon nga inig kakita nimo sa gihisgutang malaglagon nga pasipala, or it is the church nga magkahiusa nga moingon nga mauna na ang Antichrist, naagyoy panahon. And ikaw mismo nga walay pagduda tungod sa pagtuon nimo sa pulong sa Ginoo nga makaingon gyud ka nga mao na gyud ni. Maabot ka na nga panahon nga you will realize nga mao na gyud ni. Although wala pa na nimo nabatian sa una, pero makabalo ka tungod sa imuhang pagtuon sa pulong sa Dios ug tungod sa pag-reveal sa balang espiritu kanimo ug sa tibuok simbahan nga mao na gyud na siya. Makabalo di ay actually kita. So for now, when we see a lot of people nga nagaingon nga mao kana siya ang Antichrist, or mao na gyud ni ang sinugdan sa Great Tribulation, apan naapay pagduda sa imong kasing-kasing, or ang tibuok simbahan ni Ginoong Hesus wala pagayod nagkahiusa nga nag-ingon nga mao na gyud kini ang panahon sa Antikristo nga mulutos og panahon sa Great Tribulation. Murag dili pa na siya gyud. There will be a time that without a doubt makabati kita, makabalo kita nga mao na kini ang sinugdanan sa dakong kasakit nga moresulta sa pagbalik ni Ginoong Hesus. And this is also the time nga giingon pud ni Ginoong Hesus, ilabi na sa ato ang
skriptura or sa ato ang pulong nga pagatun-an karon nga diha sa Mateo 24 magsugod sa 32. Niingon si Jesus og usa ka pananglit sa kahoy sa igira. Giingnan niya iyang mga disipulo, lantawan ninyo kini ang pananglit sa kahoy sa igira. Makita nato nga kining panahona, bisan naa sila sa bukid sa mga olibo, dili lang di ay mga kahoy sa olibo ang naa adtong bukira, naa pod di ay daghang mga igira, no? Matod pa sa mga scholars of the land of Jerusalem. Naay mga igira or unsa man na, the fig trees within the Mount of Olives. And it was also during that time nga naa na sa spring, matod pa sa mga scholars, early spring nga nagawali si Ginoong Hesus ni adtong dapita, ug kanang panahona nagsugod pod og pamulak og pang salingsing ang mga dahon og mga sanga sa igira, kahoy sa igira nga gikan sa pagkaupaw tungod sa kaning snow or tungod sa winter nga time. And Jesus being the master teacher, nagamit siya og live picture illustration. So nakita nako or kuang nahulagway nga miduol siguro si Jesus sa usa ka kahoy sa igira. And murag atuan na pud ning nakatunan sa katong pagwali ni Ron a couple of months ago kung nakahinumdum mo kung unsa kining kahoy sa igira nga matud pa niya mura-mura og sirigwilas. Suito kay kuanang sirigwilas kay didto dool sa amua sa mga pila lang ka oras sa Liloy, Zamboanga del Norte. Daghang panahon nga gasigi mi og pangatkat og kahoy sa sirigwilas aron makakaon. So akong gihuna-una nga si Jesus niadto sa kahoy sa igira ug iya katong himong hulagway. Ningon si Ginoong Hesus, inig panglumoy na gani sa iyang mga sanga ug manalingsing na nan inyong masayran nga nagakaduol na ang ting adlaw or sa panahon sa harvest or ting anina, no, kay maabot na ang summer, mubunga na unya mag-harvest na dayon. Nidugang si Jesus nga ingon ana usab niini inig kakita ninyo niining tanang mga butanga. So in other words, tanan nga gisulti ni Ginoong Hesus sa 24 kabahin sa adlaw nga umaabot, adlaw sa dakong kasakit, adlaw sa pagbalik ni Ginoong Hesus, tanang mga butanga, masayran ninyo nga haduol na siya, anaa nagayod sa mga pultahan. Same thing. Although, daghan ta og mga nangakita nga mga sinyales pa karon, pero kung naay mga pagduda pa nga dili pagyud na, murag dili pa man, so it's not yet. But there is a time wala ta kabalo og unsa na klase nga pagbati ug unsay mahitabo ana adlaw specifically, but we will know sa ato ang kasing-kasing sa ato ang mga panghuna-una pinaagi sa pagtuon sa pulong ni Ginoong Hesus ug sa mga revelasyon niya diha sa iyang pulong, makaingon ta nga mao na gyud ni ug sa kadtong mga tinuig nato nga pagpangandam, whether it's in this generation or the next generation of Christians, mga sumusunod ni Jesus, atua ka nang mahibaluan for certain. Mao kini ang gisulti ni Ginoong Hesus didto sa iyang mga disipulo nga inyuha kining mahibaluan. For the disciples sa ilahang panahon didto, si Jesus was actually talking about AD 70, no, ang haduol nga fulfillment ni ining iyahang pagwali. But yet for the whole Christians or the Christians who are reading or listening and kanang nagatuon sa pulong sa Dios, it also talks of the coming of the Lord Jesus Christ, the second coming. Naay tulo ka tinguha si Ginoong Hesus nga mao kini ato ang i-zero in, ato ang i-focus sa atong pagtuon karon nga nganong gisulti man ni Hesus kining tanan. Have you ever asked that
question. Nganong gisulti man ni Ginoong Hesus kining tanan sa iyahang 12 ka disipulo, dili ba nga makutaw lamang ang ilahang panguna-una? Nga murag dili pa man gyud ready mudawat kining mga disipulo, kay murag dili pa man gyud sila mature sa ilahang pagtuo kang Ginoong Hesus, di ba? Kay sa pipila ka mga adlaw nga moabot, mo ilahamang ilimod og isalikway si Ginoong Hesus. And then also we ask ourselves this question as well. Nga ngano mang gisulti kani ni Ginoong Hesus? Gisulat man ni Mateo ug nganong atua maning mabasahan? Unsa may tinguha ni Ginoong Hesus niini? Adunay tulo. Ato ang pagahisgutan karon. Una ni ana nga tinguha or tulo ka tinguha sa pagwali ni Jesus kabahin sa umaabot nga mga adlaw kay number 1, aron nga ang mga magtutuo ni Jesus adunay pagsalig sa matuod nga pulong ni Jesus. Ang tinguha ni Jesus nga nganong gisulti kini niyang tanan kay aron adunay pagsalig sa matuod nga mga pulong ni Jesus. Kitang mga tinuod nga mga disipulo or mga matuod nga tumutuo usab ni Ginoong Hesus. Niingon si Jesus sa bersikulo 34 sa iyahang mga disipulo, sapagkat tinuod, bagaingon ako kaninyo nga sa dili pa mahanaw kini nga kaliwatan or kaliwatana, kining tanang mga butang magakahitabo gayod. Bersikulo 34. So, ang punto ni Ginoong Hesus niini kay kadtong pag-abot sa Roma AD 70 nga diin gihurot sa mga taga-Roma nga pinaagi sa leadership ni Tito, ang emperor nga si Tito nga maupoy figure of an antichrist back then, nga mahitabo gayud sa ilahang nga henerasyon. But niingon padayon si Ginoong Hesus nga kining mga butang kining iyahang gipang-ingon kaninyo itaga ninyo na sa bato kay tinuod gyud na mahitabo. Nidugang si Jesus sa bersikulo 35, mahanaw man kining langit, mahanaw man kining yuta, apan kining pulong nga ako ang gisaysay kaninyo magapabilin kini kay kini man tinuod, matuod, mahitabo gayud kini. The power of the words of the Lord Jesus Christ. Ang pagkamatuod, ang truthful, the veracity of the words of the Lord Jesus Christ. Nahitabo ka na sa henerasyon sa mga disipulo niadtong AD 70. And ang pagbalik gayud ni Ginoong Hesus, the second coming, Jesus also says, nga mahitabo gayud ka na, itaga ninyo na sa bato. Take that to the bank. That is genuine. That is true. Mahitabo gayud ka na. Tanan nga gisaysay ni Ginoong Hesus sa 24, mahitabo ka na, maunang atua ka ng pagasaligan gayud. Musalig gayud kita sa pulong sa Dios. Nanay duha ka butang diri nga gusto nako nga atua gayong makatunan. Una would be in the area of kining atuang pagpangandam. Importante mangyud nga mubalik kita sa pagpangandam nga nakaangkla sa pulong sa Dios. Usa ka butang nga ako agayong kanang nakutluan ilabi na sa pulong sa Dios kay kung giunsa niya pagpreserbar ang iyahang pulong. Kay dili lang man ang nagaingon ang Mateo nga ang pulong sa Dios ni Jesus matuod. Mutan-aw kita sa libro sa Deuteronomio, mutan-aw kita sa libro ni Timoteo, mutan-aw kita sa libros ni Joshua, o sa Salmo nga dapat natong pagpatalinghugan, paghinuklugan ang pulong sa Dios kay kini matuod man. In other words, it's not only this word sa Matthew 24 that we need to hold to be true. Apan ang tibuok gayud nga pulong sa Dios, the scriptures, all scriptures, tinuod gayud kana ug masaligan kana. Ang gahom sa Dios nagpreserbar ni ana sukad pa sa una nga hangtod karon, it is an accurate interpretation, accurate words nga gikutlo usab
sa mga disipulo ug mga writers niining pulong sa Dios. It has gone through many persecutions. Daghang mga leaders na niining kalibutan na form or antichrist-like nga mga figures throughout history nga gustong sunugon, gustong walaon o gustong ibawal kining pulong sa Dios. But up until now, we have manuscripts after manuscripts of the Bible, and that it has been printed thousands and even millions of copies already. To a point nga ang Biblia mao'y best-selling book of all time sa history. That is the power of God preserving His words nga og kita usab mubasa sa pulong sa Ginoo, makahibalog yun ta sa kamatuuran nga iyahang gisulti kaniadto sa mga propeta ug sa mga disipulo nga iyaha usab or atua usab makatunan ilabi na karong mga panahona. So in other words, my friends, ang pulong ni Ginoong Hesus tinuod kini, mahitabo kini tanang mga panag-an niini in the future. It will happen, so you better believe and trust in God's Word. Masaligan mga igsuon ang pulong sa Dios ug mao kini ang tinguha ni Ginoong Hesus nga makatunan sa iyahang mga disipulo ni adtong panahona. That you must believe nga maabot kining mga panahona. Tungod kay maabot kining mga panahona, you need to prepare now. I-prove na ni Ginoong Hesus time and again kung unsa ka matuod ang iyahang mga pulong, mahitabo gayud kini. And if you would look at all the kaning mga pagpanag-an, no, prophecies in the Bible, starting from the Old Testament, tanan nahitabo na gayud. And with all my heart, with begging and pleading from you to truly believe, musalig kita sa matuod nga pulong sa Dios kay mahitabo gayud kini. Mao kana ang ikaduha nga gusto usab nga mahitabo sa ni Hesus sa iyang mga disipulo nga tungod kay matuod ang iyahang pulong nga adunay umaabot nga mga kasakit, mangandam gayud kita. Naitinguha, ikaduha nga tinguha nga gusto ni Ginoong Hesus nga mahitabo sa iyahang mga disipulo, no, nga bisan sa kining tanan nga gisulti ni Ginoong Hesus nga murag nakadala og kalibog nga matud pa sa akong amahan, no, katingalahan apan tinuod, no, katingalahan apan tinuod, mao nay gusto niya nga paborito niya nga phrase sa akong amahan. Dahil gusto nga tinguha si Ginoong Hesus ang ikaduha kay mao kini, ang pagsalikway sa way hinugdang tag-an-tag-an. Tungod kay matuod ang pulong sa Dios, dapat pud nato isalikway ang mga way hinungdang tag-an-tag-an. Nipadayon si Ginoong Hesus sa bersikulo 36, pagstorya sa iyahang mga katawhan, apan mahitungod sa maong adlaw ug takna, walay usa nga nasayod, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak, gawas sa amahan lamang. Mao kana ang gisulti ni Ginoong Hesus ug iyahang tinguha nga makatunan gayud sa mga disipulo niining panahona. Two things again here that we want to understand. Una, sa pag-ingon ba ni Hesus nga kining adlaw wala ko nasayod, nagapakita ba na nga dili gayud pareho or ang pagka-Dios ni Ginoong Hesus dili pareho sa amahan? Kay mao man kini ginagamit sa kanang mga wala gatuo sa pagka-Dios, pagka-Ginoo ni Ginoong Hesus nga di ba ang Ginoo all-knowing, nakahibalo sa tanan, apan si Hesus wala lagi masayod niining kamatuoran. So basin dili gyud ay tinuod ang pagka-Dios ni Hesus kay kulang man ang iyahang nasayran. Naatuwa ka ng istoryahan kay importante gayud kana nga
dili mawala ang pagka-Dios ni Ginoong Yesus kung naa siya'y mga butang nga wala niya nahisayri. Nag-ingon ang Filipos 2:6 ug 7 nga talking about the Lord Jesus Christ nga bisan ang kinaiya sa Dios anaa kaniya. Wala niya huna-hunaa ang iyahang pagkatupong sa Dios. In other words, bisan nga si Jesus Dios, tupong sa Dios, wala niya huna-hunaa iyang pagkatupong sa Dios. Kay nga naman, sa panahon sa inkarnasyon, nga diin kita nagasaulog sa Christmas during this time, iya diaing gipakaubos ang iyang kaugalingon, pinaagi sa pagsulob sa kinaiya sa usa ka ulipon. In other words, being in the form of a slave or human, ang Dios nagpakatawo sa iyahang human nature, iyang gipakaubos ang iyahang kaugalingon ug apil ni anang iyahang gipakaubos. It was His own volition nga iyahang ipakaubos ang iyahang kaugalingon. Apil di ay ni ana kining mga butanga nga sa detalye sa umaabot. Kung kanusa gyud exactly unsa nga date, apil na sa iyahang pagpakaubos sa iyang kaugalingon. Now, Jesus in His divine nature, kabalog yun siya sa tanan because Jesus is God. Apan sa iyahang human nature, iyahang gipakaubos or iyang gipili nga dili niya hibaluan kining exact time nga mubalik siya. Because of reasons nga ato ang pagahisgutan karon taud-taud. In other words, sa pag-ingon ni Jesus nga wala siya nasayod sa specific details of the second coming, wala kana nakapawala sa iyahang pagka-Dios. Kay apil man kana sa iyahang pagpakaubos nga nahimo siyang sama sa ulipon nga siya nagpakatawo nga pariho nato. I hope you would understand that, my brothers and sisters. Na ikaduha, nganuman or unsa may rason ni Ginoong Yesus nga nganong wala man gyud niya hisayri aron iyahang isulti kanato or sa iyang mga disipulo nga kining adlaw gyud ang pagbalik. Kining pitsaha moabot ang kaning Antichrist or Antikristo. Ug kini pod pila ka tuig ang dakong tribulasyon unya diha na dayon ko mobalik kanang adlaw kanang urasa kanang pitsa. Well, I thought of that. Nagsigi ko guna-una ni ana. Ang usag yun nga ako ang mahinumduman kay kung isulti kana ni Ginoong Yesus, adunay potensyal nga ikaw ug ako mahimong kumpiyansa or magpasagad na sa ato ang pagsalig ni Ginoong Yesus. Moingon ta nga dugay pa man tong tuiga, no, gisulti ni Jesus year kung lugar 2025, layo pa. Layo pa. So maglipay-lipay usa ta, come on, let's eat, no, and be merry. Magtambay-tambay sa ta didto, mag-inom-inom sa ta kay wala pa. Inig kanang adlaw na nga moabot si Jesus diya na ta moadto sa Dios, no, mga itag pasaylo. Ug unsa ni mo serbisyo kita ug moadto kita kaniya. Mao gyud na ang musangpot sa akong hunahuna nga potensyal nga mahitabo or mahitabo gyud na kung gisulti ni Jesus. So this is hypothetic. Kung gisulti ni Ginoong Jesus ang exact petsa or date. And also on the other hand, daghan kaayo nga gipangwali si Pablo bisan si Ginoong Jesus, si Pedro o uban pang mga disipulo in the area of be alert, no? Be watchful, mangandam kita. Ato ang pangandaman ang ato ang paglatas diha sa pagkabalaan
Many times the disciples of Jesus would always say these words. Unya, kung isulti ni Jesus ang tibuok nga pitsa, again, it will not be murag dili gyud sa mahimong haom sa unsay gusto nga klase nga kinabuhing Kristohanon nga gusto ipakinabuhi sa Biblia kanato. Kung isulti ni Jesus ang pitsa, maunang niingon si Jesus nga isalikway kanang way hinungdan nga mga pagtag-antag-an. Pagtag-antag-an nga kining adlaw mubalik na gyud kay numdum ko ana katong year 2000 gyud no. The Y2K bug. Na ako sa kabasalan dungog-dungog na gyud kaayo ang balita nga mubalik na gyud lagi si Ginoong Hesus. Uban pang mga technology mahanaw mubalik kita pareho ngadto sa una. Niabot ang alas 12, daghan kaayong pabuto. Pero ako nakuyawan na kaayo ako. Niadto ako basin og wala pagyud no or basin og pila ka oras pa moabot na gyud. Nihigda ko sa ako ang higdaanan ug wala gyud ko nakatulog. Hantod na lang magbuntag. Kay abi nako nga moabot na gyud lagi kay gitag-antag-an man ko no. But it's not only me. Daghan siguro mga tao nga natarantar ni adtong panahona. And there was also a certain time nga year 2012 kuno. Napoy certain time nga 2016 ba to 15 nga grabe gayud ang mga dungog-dungog ug tagna-tagna nga wala gayoy hinungdan kay nganuman bisan ang anak sa tawo, bisan si Ginoong Hesus, wala man nakahibalo, ang amahan lamang maoy nakahibalo. So unsa man kana nga mga tag-antagan nga mahitabo, naas inyong atubangan karon isalikway kana ug ang tulo ka tinguha connected niini, ikatulo nga tinguha ni Ginoong Hesus. Nganong gisaysay man kini ni Ginoong Hesus nga mga panghitabo sa umaabot sa iyang mga disipulo. Kay aron aduna kitay pagkinabuhi sa madasigong pagpangandam. Una, ang tinguha ni Ginoong Hesus kay aron musalig kita sa matuod nga pulong ni Ginoong Hesus. Ikaduha, aron dili or isalikway nato kining mga way hinungdan nga mga tag-antag-an. Ug ikatulo, gisulti kini ni Ginoong Hesus sa mga disipulo ug kanato aron magkinabuhi kita sa madasigong pagpangandam. Niingon si Ginoong Hesus, maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe. Mauman usab unya ang pag-abot sa anak sa tawo. Versikulo 37. Nipadayon pagyud si Ginoong Hesus sa 38 hantod sa 41. Kaysa wala pa malunop, wala sila'y laing gibuhat kundili ang pagpalabig kaon, inom o pagminyuay hangtod sa adlaw nga si Noe misulod na sa arka. And I believe that will happen ilabi na sa kadtong mga tawo nga dili gayud mosalig sa pulong ni Ginoong Hesus. And there are many of that in the world today. People would call us as Bible-thumping Christians. Nahimo na siyang mockery or pagbiay-biay nga kung ikaw usa ka tawo nga nagsalig sa Biblia, nagsalig kang Ginoong Hesus, usa ka katawo nga way hinungdan sa kinabuhi, usa ka katawo nga estupido ug usa ka katawo nga dili updated sa unsay nagakahitabo karon. Karaang tawo ka, in other words. There are many people like that during today. And mind you, gihulagway man diri si Noe. I could imagine if you would look at the book of Genesis, makita nimo didto nga throughout the years nga si Noe nag-construct sa arka nga gisugo siya sa Dios nga i-construct. Daghang mga tawo nga nagbiay-biay kaniya. Siguro ni adtong panahona
putol pod og kahoy si Noe kauban sa iyang pamilya ug magkita pod nila didto ang ubang tawo nga pareho usab nagputol og kahoy pareho niya. Apan ang motibo ang kasing-kasing nga nganong nanarbaho kadtong mga tawhana kay aron pagkahuman sa ilahang pagpanarbaho moadto sila silang panimalay, makakwarta sila ug makainom sila, makakaon sila, maglingaw-lingaw sila sa ilang kinabuhi. Noah was doing the same on the outside. Putol kahoy, ang uban ni ana kay aron mo resulta nga makakaon ang tibuok pamilya. Apan ang motibo ni adtong pagkinabuhi ni Noah kay aron masunod niya ang pulong sa Dios or ang sugo sa Dios nga magbuhat og arka. And if you would look at our lives now, whether you are an unbeliever, wala gatuo ni Ginoong Hesus or nagatuo ni Ginoong Hesus, on the outside, pareho ratang tanan, nanarbaho kita, nagbuhat kita niini, tanang butang aron mabuhi kita, ato ang ginabuhat. But the motive now would be different if you are really a genuine or tinuod nga magtotoo ni Ginoong Hesus. Nganuman, ang makasagaran sa mga tao karon nagbuhat ni ining tanan aron sila mabuhi, aron sila makakaon, makainom, makaminyo, makalingaw-lingaw ni ining tanan. But if we know the Lord Jesus Christ ug nagasalig kita sa pulong ni Ginoong Hesus, then we are doing all of these things aron maabot ang adlaw nga makakita na kita ni Ginoong Hesus ug makakita na ta sa atoang tinuod gayud nga balay puy-anan didto sa bag-o nga langit ug bag-o nga yuta, new heaven and new earth, and didto kita magselebrar kauban sa ang Dios. The motives now are different. One is to live our lives now aron matuman ang pulong sa Dios sa atoang kinabuhi aron sa paghimaya sa Dios. Ang ubang mga katawhan niining kalibutanam nagkinabuhi aron makakaon, aron malingaw sa kinabuhi ug aron mabuhat kining tanan. Pero naay panahon nga mosulod na pud kita sa arka. This will be the time that Jesus will come. And since it's harvest time, summertime, panahon na sa ting-ani, bahinon na ni Ginoong Hesus kung kinsa kadtong mga sagbot ug kinsa kadtong tinuod nga mga tahop nga mapuslan ayahang mga kaanakan. The wheat, tapukon ni Ginoong Hesus, and the tares, or mga sagbot, tapukon usab ni Ginoong Hesus. And at that time, sarado na ang arka. Dili na pwede nga mo mangayog pasaylo aron mahimong wheat, in other words. Niingon dayon si Jesus, wala gayud sila masayod kung unsa ang mahitabo hangtod nga milunop og nalumos silang tanan, ingon usab niini mahitabo kung ang anak sa tawo moabot na. You see the importance of the now. Kung unsa ka importante nga karon gayong adlaw, magsugod na ang pagpangandam. Nga kita unta dinhi sa GCAF, dugay na unta nagsugod. But then for all of us nga wala pagayod nagsugod sa pagsalig kang Ginoong Hesus, sa pagbiya or paghinulsol sa atoang mga sala, you see the importance of the now. Ang ikaduhang Korinto kapitulo 6 nagsulti gayud ni ana nga karong adlaw ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang adlaw nga musalig kita kang Ginoong Hesus, mubiya kita sa atoang mga sala aron mo commit sa pagsunod diha sa mga lakang ni Ginoong o mga sugo ni Ginoong Hesus. Psalm 95, it also tells us, verses 7 to 8,
nga kung ikaw nakadungog aning mga pulong sa Dios diha sa iyahang Biblia, ayaw himuang gahi or tig-a ang imuhang kasing-kasing, kundili maminaw, musalig, maghinulsol kita karon dayon. The importance of now. My brothers and sisters, kita usab nga magtotoo kang Ginoong Hesus. Ang libro sa Hebreo, Kapitulo 3, nagsulsul og nagsaysay usab kanato nga samtang kining adlaw nga kay gitawag nga karon. Let us continue to encourage one another. Magdinasigay kita mga igsuon, magtinabangay kita mga igsuon, aron kita mulahutay ni ining mga panahon nga daghan kaayong mga kasakit sa kinabuhi. I thank the Lord for you, brothers and sisters. Una, sa mga wider groups that we have, I pray nga atuag yung kining seryosohon kining relationship. Kay kabalo ko nga kinigyod tungod manggod sa kadaghan siguro nato dinhi sa GCAF, maglisod gayud kami mga leaders here sa church to come to you and minister to you personally. We want to try. But the Bible tells us nga dili lang manggod kana trabaho namo mga leaders, kundili kitang tanan nga mga Kristohanon, kita magdinasigay, mga igsuon, kinahanglan pod mi sa imuhang pagdasig. Kay dili man mi robot nga dili masakitan, dili matingala or dili mabalaka, dili mahadlok ni ining kinabuhia. Gakinahanglan pod mi sa inyuhang pagdasig. And I thank the Lord that you sa pagpadayon ninyo sa pagsalig diha kang Ginoong Hesus, we are encouraged as well. Importante nga karong adlaw madasigon kita nga mangandam sa umaabot nga mga adlaw. Kay nganuman nag-ingon si Ginoong Hesus 40 ni anang mga adlaw posible nga mahitabo nga dunay duha ka lalaki nga maabtan nga nagtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa mabilin. Ug posible usab nga naay nga may duha ka babayi nga maggaling. Ang usa kuhaon, ang usa usab mabilin. And this is what I have been telling you. Nga kita pareho raman kitang tanan na narbaho ni ining kalibutana. Naninguha nga kita mabuhi usab diha sa ato ang pagnegosyo, diha sa ato ang pagtrabaho, diha sa ato ang pagpakikrelasyon diha sa ubang mga tao. But then, if you would look at what is in our hearts, diha ang dakong diferensya mga igsuon. Kung ang uban dinhi sa kalibutan, nagkinabuhi lamang aron sa kaugalingong panginahanglanon, sa kaugalingong kagustuhan, manarbaho aron makakuha niini, aron makakuha niining mga butanga, makakuha niining mga teknolohiya, makakuha niining klase sa panimalay, ingon ani nga balay, ingon ani nga yuta, ingon ani nga kabtangan. Diharataman. Apan ang mga tinuod gayud nga magtutuon ni Jesus, nagbuhat niining tanan, mukaon man usab ta, muinom man usab kita, nanarbaho man usab kita, maminyo man usab kita. Apan ang motibo karon sa tinuod nga magtutuon ni Ginoong Hesus kay aron mabuhat kining tanan, aron masunod ang pulong sa Dios ug mahatag ang himaya nga dapat anaa kang Ginoong Hesus. Ug sa pagbalik ni Ginoong Hesus, duha lamang ang mahitabo. Ang kadtong nanarbaho aron lamang sa kaugalingong kagustuhan, kaugalingong satisfaction, mabilin. Mabilin aron husgahan, mabilin aron ilabog didto sa
kanang kalayo nga way undang hangtod sa kahangturan. O kadtong nanarbaho tungod sa grasya sa Dios diha sa pagsalig kang Ginoong Hesus aron mahimaya ang Dios Amahan. Kita ang kuhaon muuban kang Ginoong Hesus didto sa kalangitan ug munaog kauban niya aron husgahan ang mga nahibilin dinhi sa kalibutan. May igsuon, hinumdumi kani. Haduol na ang pagbalik ni Jesus. Itaga mo yan sa bato. Ang haduol nga pagbalik ni Jesus, nagtawag kanato sa pagpangandam, dili sa pagpasagad o pagkataranta. Pagpangandam, dili sa pagpasagad o pagkataranta. Unsaon man kini pagkita, katong tulo ka butang. Igsuon, pagsalig sa matuod nga pulong ni Ginoong Hesus. Mahitabo kana, nahitabo na ang gitag-an sa una, mahitabo ang gitag-an nga umaabot. Ikaduha, isalikway ang mga pagtag-an-tag-an nga walay hinungdan. Unsa man kana nga mga makapawala sa ato ang focus diha sa Dios, isalikway ka ng tanan kay dili kana makahimaya sa Dios ug dili kana makatabang sa ato ang spirituhanong pagkinabuhi diining kalibutana. Ug ikatulo, mangandam kita diha sa madasigon nga klase nga pagpangandam. Knowing that God's word will come true. Madasigon kita nga mangandam. Magkinabuhi kita, manarbaho kita, magbuhat kita mga business diha, maayo nga relasyon diha sa pamilya, buhaton kining tanan aron dili lang sa atuang kaugalingong pagkabusog, sa atuang kaugalingong panginahanglanon, kundili kining tanan ato ang gamiton aron mahayag gyud nato ang himaya sa Dios. Mapakita nato sa mga katawhan kung kinsa gayod si Jesus. Kay kita man nagtuman sa ihang sugo kanato. Salamat igsuon sa pagpaminaw ug ang pulong gayod sa Dios magapanalangin kanatong tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa imuhang pulong. Nagaampo ako nga kining tanan mutisok gayod sa amuang kasing-kasing. Nga Ginoong Dios sa pagselebrar namo sa Pasko, makahinumdum kami sa imuhang anak nga si Ginoong Hesus nga nagpakatawo o Dios aron kami makasabot adunay kaalam sa mahimayaon sa Dios Amahan. Because of the Lord Jesus Christ, we are able to get to know the Father in heaven. Ug tungod pod kang Ginoong Hesus o Dios, nakahibalo kami sa daghang mga butang nga gusto nimo ipasabot kanamo. Apil na ni Ana ang mga umaabot nga mga adlaw. Tabangi kami o Dios nga musalig gayud sa imuhang pulong, nga musalikway sa mga butang nga tag-an-tag-an lamang ug dili gayud ug wala gayoy hinungdan sa amo ang espirituhanong pagkinabuhi. Ug tabangi kami o Dios nga mangandam gayud nga naay kadasig sa imuhang di malikayan nga ikaduhang pagbalik. Kanimo o Dios ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Daghang salamat sa mensahe nga gipadayag sa Ginoo kanato karong adlaw. Padayon kita nga magsimba pinaagi sa paghatag ngadto sa Ginoo sa iyahang ikapulo ug ang atong mga offering. Matthew 6:33 says,
Seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. I believe giving is a great way to demonstrate we are seeking God first. The greatest blessing that giving teaches me is to trust God. Our God is faithful. Hinaot nga atong hinumduman nga sa atong paghatag sa malipayon nga pamaagi sama sa giingon sa ikaduhang Korinto Kapitulo 9, versikulo 7, ang matag usa kinahanglan mo hatag sa kinasing-kasing gayod. Dili nga mapugos lang, ubog at sa buot, kay gihigugma sa Dios ang mga naghatag nga malipayon. Pinaagi ni ana naakitay kumpiyansa in knowing that God can make all grace abound to us, so that we will have sufficiency in all things at all times. Para sa atuang nga nag-join karon nga panimbahon, dunay i-flash sa screen nga mga pamaagi unsaon paghatag sa atong tithes and offerings. Daghang salamat ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Sa ato ang pagtapos, akong gihangyo ang tanan nga motindog ug ato ang iduko ang ato ang mga ulo. Kanimo Dios ang dungog ug himaya, kay ikaw man maayo, kay ikaw man balaan ug ang imuhang gugma o Dios nagapabilin gayud sa matag usa kanamo. Salamat kay ikaw matinud-anon, masaligan nga bisan o Dios sa luyo sa amo ang sitwasyon or kahimtang karon, gitagaan gyapon minimo og oportunidad nga makaawit kanimo, makasimba kanimo, makapaminaw sa imuhang pulong. Nagampo ko o Dios nga ang imong mga katawhan nga naminaw karon, imuha silang tagaan og kaalam. Tagaan nimo sila og kalipay nga dili makuha sa unsamang kahimtang nga naa sa kalibutan karon. Ug bisan pa o Dios nga kami magasaulog sa Christmas karong mga panahona sa Pasko o Dios. Luyo sa mga gifts, luyo o Dios sa unity in the family, luyo sa generosity of everyone. Lord, that we will not forget the Lord Jesus Christ, who humbled himself, become a baby, a helpless baby, just like us, to show us the way to the Father. Salamat kaayo o Dios nga kining tanan imuhang gibuhat
nga abli sa imuhang kasing-kasing. Tungod kini sa dakong gugma sa amahan, and we are forever thankful to you. Ug sa pagsaulog namo, Lord, matag pamilya nga naminaw karon, maugyod ka na ang naa sa among kasing-kasing ug hunahuna. Nga si Jesus ang sentro sa amoang pagsaulog ug pagselebrar, ug kaniya ang tanang dungog ug himaya. Ug karong mga igsuon, dawata kining benediksyon, ang grasya ug kaluoy ni Ginoong Hesus, ang gugma sa amahan, ang pagpakigdait ug pagtudlo sa balaang espiritu, maanaa kaninyong tanan, maanaa kanatong tanan, karon ug hangtod sa iyahang pagbalik. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen ug Amen. Happy Sunday, everyone.